Konnichiwa minasan. Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Niining leksyon na atong i-conjugate ang ikaupat nga irregular verb, ang aru o naa o aduna. Sa uskagatos nga common kay nga conjugation nga gigamit sa pangadlaw-adlaw nga hinapon ug ato nang natun-an sa mga miaging leksyon. Ang aru kay gamiton para sa mga butang ug tanom ug dili ma-conjugate sa kadaghanan sa conjugation nga atong gituki. Kini ang una sa upat ka parte ug diri atong estudyohan ang conjugations numero 1 hasta 26. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan sa leksyon 35 hangtod 110 atong natun-an ang lain-laing verb conjugations nga gigamit sa ordinaryong Nihongo ug kining leksyon na mosuma total niining mga leksyon na. Atong i-conjugate ang irregular verb nga aru nga pasabot anaa o aduna para sa mga butang ug tanom. Sa paghimo sa mga conjugations, atong gamiton ang dictionary form nga aru, te form atte, conjunctive form ari, ang plain negative non-past form nai, ug ang plain past form atta. Pwede nimong reviewon unsaon pag-conjugate niini sa leksyon 30. Ang atong tukion nga mga conjugation mulangkob sa di pa og sa paghumagbuhat, permiso og pagdili, pagpamalihog, pagmandar, pagbasol ug pagkumpleto, mga nominalizations, butang, paagi sa pagbuhat, gusto ug di gusto mo buhat, sayon ug lisod buhaton, musuway og buhat, bisag mo buhat ug bisag di mo buhat, di kinahanglan mo buhat, paglista og mga buhatonon, ug pag-ekspresar og eksperyensya. Kung gusto kang modonar bisag pila aron makahimo patagdagang libreng video sama niini, palihog ipada gamit ang PayPal, Eric's Nihongo Lessons. O para sa pag-book og private lessons, individual o klase gamit ang Zoom, suwati kog email sa ericsnihongolessons@gmail.com. Ichibang, sa di pa mobuhat, ang formula kay ru mai ni ug pwede nimong rebihon sa leksyon 35. Sawa pa, de aru mai ni. Ang de aru kay usa ka variation sa irregular verb nga da o des. Atong ehemplo nga sentence, sa di pa ko Pilipino, tao una ko. Watashi wa Filipinjin de aru mai ni ningen desu. Watashi wa Filipinjin de aru mai ni ningen desu. Nibang, pag humagbuhat, ug kini kay way mga musingit nga aksyon tunga-tunga sa una ug ikaduhang aksyon. Atong formula kay te kara nga atong gituki sa leksyon 36. Paghuman nga anaa, atte kara. Pero wa kini gamitan ning konjugasyon na para sa verb nga aru. Laing verb ang pwedeng gamiton sama sa sonzai suru ug kini mahimong sonzai shite kara. Paghumag nga ana. Sanbang, laing conjugation sa pagsulti paghumagbuhat ug diri aduna tay mga aksyon nga mosingit tunga-tunga sa pirmiro ug ikaduhang aksyon. Ang formula kay ta ato de, leksyon 36. Paghuman nga anaa, atta ato de. Pagkahuman nga adunay nindot, ngilad nga butang ang nahitabo. Yoi koto ga atta ato de, warui koto ga okotta. Yoi koto ga atta ato de, warui koto ga okotta. Yongbang, permiso. Atong formula kay temo i, leksyon 37. Okay ra nga aduna o ana, atte mo i. Pwede ba nga adunay reception area ni ining dapita? Uketsuke wa koko ni atte mo ii desu ka? Gobang, pagdili. Formula kay te wa ikenai. Leksyon 38. Gidili nga aduna o anaa. Atte wa ikenai. Gidili nga adunay ilimnon sa parte. Pati dewa alcohol wa atte wa ikenai. Pati dewa alcohol wa atte wa ikenai.
Dokubang, hangyo pamalihog. Ang formula kay te kudasai. Te kudasai, leksyon 39. Palihog anaa, atte kudasai. Atte kudasai. Pero di ni pwede gamiton ng konjugisyon na tungod kay di nato mapalihog ang butang o tanom nga di mulihok. Nanabang, palihog ayaw pagbuhat. Naide kudasai. Naide kudasai, leksyon 40. Palihog ayaw nga aduna. Naide kudasai. Naide kudasai. Ug sa parehong rason nga di nato mahangyo ang butang o tanom kay di man mulihok, dili pwede ang naide kudasai. Hachibang, pagmandar, buhata. Atong formula kay ang aru mahimong are. Are, leksyon 41. Pag-eksistir o pag-anaa. Are. Are. Atong sentence kung gusto nimong magmalampuson, pagmatinud-anon o pagsadya. Seiko shitai nara, seijitsu de shiawase are. Seiko shitai nara, seijitsu de shiawase are. Kyubang, pagmandar, ayaw buhata. Formula kay runa. Runa, leksyon 41 gihapon. Ayaw pag-eksistir. Aruna. Aruna, pero wa ni gamitan ning konjugisyon na para sa aro. Jubang, pagbasol o wa kapugong. Te shimaw. Te shimaw, leksyon 42. Saway swerte, aduna. Atte shimaw. Atte shimaw. Tungod kay adunay sales tax, mitaas ang mga presyo. Shouhizei ga atte shimatta no de, bukka ga takaku natta. Shouhizei ga atte shimatta no de, bukka ga takaku natta. 11 bang, pagkumpleto, hingpit buhaton. Formula kay te shimaw gihapon. Og sa leksyon 42 gihapon. Kompleto nga aduna, atte shimaw. Atte shimaw. Pero wa ni gamitan ning konjugisyon na para sa aro. 12 bang, nominalization gamit ang mga nouns. Pasabot ni ini kay ibutang nato ang verb at tubangan sa noun aron mohulagway sa noun. Ato kining gitun-an sa leksyon 43. Pangalitan, aruhi. Aruhi, pasabot ang adlaw nga anaa o usa ka adlaw. Usa ka adlaw tungod sa polusyon, basin ang mga isda sa sapa, mga wagtang. Aruhi, osen mondai de kawa no sakana ga kieru daro. Aruhi, osen mondai de kawa no sakana ga kieru daro. 13 bang, nominalization gamit ang pseudonouns koto o no. Ang formula kay ibutang ang verb at tubangan sa koto o no. Adunay mga rules kung hain ani ang gamiton ug ato kining gi-eksplikar sa leksyon 44. Ang akto sa pagkaaduna o anaa. Aru koto o aru no. Wa ko kahibaw nga adunay dai oro ni ining bukira. Kono yama ni kin ga aru koto wa shiranakatta. O kono yama ni kin ga aru no wa shiranakatta. 14 bang, mga butang. Ang formula kay conjunctive plus mono. Leksyon 45. Ang conjunctive sa aru kay ari plus mono kay arimono. Arimono. Apan wa ni gamitan ng konjugisyon na para sa verb nga aru. 15 bang, paagis pagbuhat. Formula kay conjunctive plus kata. Leksyon 46. Paagi sa pagkaaduna. Arikata. Arikata o pasabot kahimtang. Ang kahimtang sa ekonomiya karon sa kalibutan kay krisis. Genzai no sekai keizai no arikata wa kiki ni tatte imasu. Genzai no sekai keizai no arikata wa kiki ni tatte imasu. 16 bang, gusto mo buhat. Ang formula kay conjunctive plus tai. Conjunctive tai. Leksyon 47. Gusto nga mo aduna o anaa. De aritay. De aritay.
Tungod sa de atubangan sa aritay, kining konjugasyon na kay pwede pod nga gikan sa verb nga des o da. Sa umaabot damha, gusto kong mahimong magmalampusong negosyante. Shorai wa seiko shitai shoubai nin de aritai desu. Shorai wa seiko shita shoubai nin de aritai desu. 17 bang, di gusto mo buhat. Ang formula kay conjunctive plus takunay. Conjunctive takunay. Leksyon 47 gihapon. Di gusto nga anaa o magpabilin. De aritakunay. De aritakunay. Di ko gusto nga magpabiling pobre hangtod sa kahangturan. Boku wa zutto bimbo na hito de aritakunay. Boku wa zutto bimbo na hito de aritakunay. 18 bang, sayon buhaton. Conjunctive plus yasui. Conjunctive yasui. Leksyon 48. Sayon nga anaa. Ari yasui. Ari yasui. Pero wa ni gamitan ng konjugasyon na para sa aro. 19 bang, lisod buhaton. Formula kay conjunctive plus nikui. Conjunctive nikui. Leksyon 48 pod. Lisod nga aduna. Ari nikoy, pero wa pud ni gamita para sa aro. Ni Jiu bang, musuway og buhat. Te miru, leksyon 49. Musuway nga anaa, at te miru. Di ni pwede para sa verb nga aro, kay ang aro usa ka non-active verb. Ang mga aktibo nga verbs ra ang pwede sa te aro conjugation. Ni Ichibang, bisag mo buhat pa. Temo, leksyon 50. Bisag anaa pa, at temo. Bisag aduna ko'y kotse, musakay gihapon ko usahay og bus para maka-ehersisyo. Boku wa kuruma ga attemo, undo no tame, tama ni bus ni noru. Boku wa kuruma ga attemo, undo no tame, tama ni bus ni noru. Ni 12 bang, bisag di pa mo buhat. Nakutemo, leksyon 51. Bisag wa pa, nakutemo. Bisag wa siya kwarta, moadto siya sa Hawaii para mo bakasyon. Kanojo wa okane ga nakutemo, yasumi ni Hawaii e ikimasu. Kanojo wa okane ga nakutemo, yasumi ni Hawaii e ikimasu. 23 bang, di kinahanglan mo buhat. Nakutemo i, leksyon 52. Di kinahanglan nga aduna o anaa. Nakutemo i. Kining restaurana, di kinahanglan og reservation o okay lang ang restaurant nga way reservation. Kono restaurant wa yoyaku ga nakutemo ii desu. Kono restaurant wa yoyaku ga nakutemo ii desu. Ni 14 bang, paglista og mga actions nga wa nagsunod. Tari suru. Leksyon 53. Anaa o aduna ug uban pang mga actions. Attari nani tari suru. Ang cafeteria kay usahay adunay fried chicken, usahay wa pod. Shokudo wa karage ga attari nakattari shimasu. Shokudo wa karage ga attari nakattari shimasu. 25 bang, eksperyensya. Ta koto ga aru. Leksyon 54. May eksperyensya nga anaa. Atta koto ga aru. Nagkaadunay linog dire kaniadto. Kako nimo koko de jishin ga atta koto ga arimasu. Kako nimo koko de jishin ga atta koto ga arimasu. 26 bang, ug mao kini katapusan ni ining video ha. Why eksperyensya? Ta
koto ga nai. Ta koto ga nai. Leksyon 54 gihapon. Way eksperyensya nga aduna. Atta koto ga nai. Atta koto ga nai. Sukad na abot ko sa Japan, wa ko'y nahilagumang ngilad nga kaagi. Nihon ni kite kara, ichido mo, iyana keiken ga atta koto wa nai. Nihon ni kite kara, ichido mo, iyana keiken ga atta koto wa nai. Ug atong sumahon diri ang mga conjugations nga atong natuki ni ining leksyon. Sa di pa ug sa paghumagbuhat. Permiso og pagdili, pagpamalihog, pagmandar, pagbasol og pagkumplito, mga nominalizations, butang, paagi sa pagbuhat, gusto og dili gusto mo buhat, sayon og lisod buhaton, musuway og buhat, bisag mo buhat og bisag dili mo buhat, dili kinahanglan mo buhat, paglista og mga buhatonon ug pag-ekspresar og eksperyensya. Sa sunod nga video sa ikaduhang parte, atong tukion ang mosunod nga 24 ka conjugation hasta sa ika-50. Kini ang mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-ekspresar og abilidad, lain-laing conjugation nga mo ekspresar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang, panahon sa pagbuhat, mga pangalitan o conditionals, kinahanglan mo buhat, sigig buhat, nagkaanam og ka nanto ka, og ang ika-50 kay ang palabi og buhat. Sa gamayng donasyon nga $10, pwede na kong ipadaan nimo ang verb conjugation formula sheet sa tanang verb conjugations nga atong gigamit ni ining video series. O kaha, exercise sheet bahin sa mga miaging leksyon aron mo palig-on sa imong pagtuon. Imili lang ko kung unsa imong gusto. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning ako mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share og subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.